Department of Education gikatakdang mogasto og bilyones alang sa mga bagong classrooms ug school furnitures. Ang DepEd sa Cebu City Division hitanyag ng daan og 1.5 billion pesos alang sa sunod tuig alang sa K12 program. Sa 1.5 billion pesos nga budget proposal, 577.6 million pesos niini ang gamiton aron itukod sa 722 additional classrooms, matud ni DepEd City Acting Schools Division Superintendent Danilo Godilusao. Dugang niya nga di mo minus 85 ka mga additional classrooms ang gikinahanglan alang sa kindergarten level. 293 sa elementary, 52 sa secondary ug 292 sa new senior high school nga tukuron sa syudad sa Cebu nga dunay 68 ka mga public elementary schools ug 54 high schools. Matud ni Godilusao nga dunay gikatakdang 200,000 ka mga estudyante ang atimanon sa DepEd sa sunod tuig. Mas taas kini kung ikumpara sa kasamtangang 171,000 student population. Kung maaprubahan ang budget sa DepEd, ang proposal i-endorso ngadto sa Regional Development Council ug dayon sa national government alang sa paglakip niini sa 2016 annual budget.